What's up guys? Padung na mi karon sa mga liko. Sapa. Kaya may klase ron. Nawa na mag-exam. Lingaw-lingaw. Kay zero man na mo kuha. Magalingaw-lingaw may karon. Buaw po mi guys, oh, daghan. Mag-food trip pero guys kay among mga kuha sa mga score kay zero pa man. Guys, kawat na may manok guys. May manok guys, kawat na guys. Makataga dito, makagigdi na. Kujapan na ba? Kujapan na nila. Na. CPL ba? CPL. Muna yung mga kauban guys, no? Na may kuha nga ida nga manok, broiler o Bisaya. o kasara tang manok, Bisaya na to, dara. Diyan la. Mga manok. Hi guys. Manglaktod miron. Nga to yung kay video he. Karon kay guys nga maglaktod miron kay wa may kabayad entrance. What's up? What's up? Hello, what's up? Manaplin rami sa amo ang dungan karon. Sige, sige. Kini mga classmate guys, maabte kayo ni magtapok-tapok. Ador ko siguro. Ador ko siguro nga wa na ka. Sumod ron guys nga daghag. Daghan pag allowance kay Lunes. Kay yung Bernes damo na kwarta. Kakawat ang manok usa. May bugas. Otol, pikir ka tol. Ada among heart trap oh, sa among room. Hinautan. Kirig li, wala ko gibunawan. Di ka mo kirig hapason. Sa tiyo busing wa busing. Mo ni among agyanan padong duwangon. Manglatod kay way kwarta. Wala na mato. Ay agyanan guys na padong sa duwangon lakton eh ya guys no. Agyanan kay way mga kwarta. Ya yes tigdag manok oh. Ya, tigdag manok ba. Dapat isa to mag-uyab. Mag-uyab gakuyog. Bisig madlok maintan. Kita kayo ang dalan. Hoy, bawal na. Choy. Hoy, maganda. Matay ng apple na ha, matay. Ano taga Pasinguan yaw may gagakon. Kawayan ba? Yung ha di mo ini. Yung ha mo eh. Oh, bawal man mo kaon sa Kyle. Ano? Manok. Di na may tilapia. Tawag ko ng panit oh. Nga mga kuha na. Na may tilapia. Murag gamay na ikuwang na ba? Awas na pa. Himulbulan na din niya hinahina yung manok. Okay mo to. Sabi kasuwit ag duha guys oh. Vlog ba? May vlogger usa. Double vlog mo. So. Lads. Layo-layo man po yung laktudanan eh. Yung gobyerno tiri butang na. Medyo layo-layo gisad po siya. Ano mga classmate guys nga una. Mo tapo na may susahan mo ka classmate kay manakop mi og tilapia. Manguha rami guys. Ngunyo ning Lunes maga kuan ba magasabot kay daghan pagkwarta. Daghan pag allowance. Kining abot ika Bernes magatuslo na lag asin. Hangak pod. Kaya heart trap oh, murag
Hangat na. Sa atong masabi ngayon, Hatrap. Bere ka po. Attractant. Tudo na ayo. Dapat nang isa gamba kay. Muna yung laktudan na. Padong sa duwangon guys, no? Kaliguanan. Pero ay dili pagpatasan ni ba? Hilaw-hilaw ba siguro Alright. Mo punay guys na mga laktod. Kaya ano ba? Na-enjoy po ba maglakaw-lakaw? Ito, tagyan. Nari, tigtag. Oh yeah, bupos ba? Nga. Nama kay gitag bitaw eh. Di ako gatagay. Kaintay, dili. Biyo kayo ng mga pangpang dyan guys, oh. Daghag talent man yung mga classmates guys, oh. Kamu manawag mga langgam. Hoy, lain man doon. Igo puta pa ning ton mo abot sa atong kuan. Niabot na malita ni eh. Kita mamimabot guys sa duwangan. Ikaw ay body hot trap, ito ning hot trap nito. Kapit matumbanan. Kapit na tumbas sige. Igo pa guys nga paning ton ta. Dis amo kage na doon yung manok kita. Karang hitaka pod. Hitak guys to. Okay ba guys? Ugoy, daguga. Guys oh. Buho. May benak ko na. Basakan man ini. Asa to dapat na pispan ni eh. Muna nih guys na ang laktudanan. Palima. Ikaw ay budi ha, among genius sa among eskwelahan. Palima. Bisa mong manok dong. Yung mga daghan na pagbuaw ya sa. Daghan pagbuaw. Buwas na wahe. Kapoy. Pangusig na may giro guys. Pero po muna giro mungod. Ming! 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 Ming ming ming! Ming! Ming oh, Ming oh, Ming! Oh, karon kay sinabot na may sa ka na mo ka classmate nga balay o diyan na may ang kauban dire. Kaning code sa kayo kabay nga classmate oh. Kaya mong bugas oh. Bugas. Yan sa mo na bay. Ang mga naong gipang kapoy. Ngani bay sa akong classmate guys. Sa. Motor oh. Kansid din. Umok din ang edad ko naman. Ngani. Kasi pangalan ni mga on-on murag tilapia. Koy. Koy. Dili ko tanding. Dili ba ni di man kuno ni, di man ni makao no? Makao na? Di. Makao na glass tilapia. Dili mo boro guys na bread. Ay, sige. Nabadong bigat. Ito tilapia na to.
Maghindot na may karon sa mong gida na manok. Guys, lugar nga duwangon, kaliguanan na to guys. Kaliguanan. Pareha ni mo. Wala pa mong manok. Pispan ere guys no. Nawan na to ang pispan. Jangan pispan. So usaha nga dito na dada. Sanit. Daga. Kuha. Anong gamay? Kuha, George. Marco ya. Boleh apa nih? Kayak dirahun dulu. Enggak. Jauh. Kuha. Bisa mag-practice dagan ba? Ano na, itaw. Mereka ba? Macam apa anda? Apa nga ito? Sanit, saya ni sanit. Okay, dito. May pasti yan. Yung para sa mga balero. Huwag nagtaga yung balero. Rangnya dah. Nalibig ka. Marco na. Oh. Marco.
Ito. Gawe. Kisi-kisi. Good size. Lager. Guys, luto dito sila re. Ken, okay na bugas Ken, nasa kuha na Ken. Nagwa. Uy. Pila patungkuan? Salmon. So, mo ni mong kog. Ako kay ba? Basta sa kuha na magdaghan-daghan lang sa ba. Ano mo ta? Ari tama ani ba? Tol. Gapa pa ni mo. Ani ko ni gila. Suban din. Tilapia. Dubaw. Mo ni among Yao Ming. NBA player ni sa among eskwelahan. Yeah. Yao Ming. Daling pada sila guys na initubig kaya mong ibubo diri ka mong manok. O gilunod ng manok guys sa ininit nga tubig o dili di ay masud siya. Di na masud pre. Bubukan lang ka. Bubuin na na. Init kayo na. Ito boss. Ito na kamay. Balhin tagalas. Okay ba na? Okay, bubuan na. Bubuan dito. Ay, sa mo tagin ko. Grabe dali malungan. Mo dapit. Okay. Sid. Oh, ini. Ha? Ini ba? Masuk ka? Bisa. Coba ini. Uy. Nagaraw ha? Bubuan. Nagaraw. Mugi tong na sa baga ka mong manok nga Bisaya nga among gisog ba dire sa kayo-kayo nga kalayo. Kayo-kayo nga kalayo. Init nga kalayo. Agoy, kainit. Kainit siya gugma. Amo na ni guys ang among manok nga gitongtong sa tungtunganan. Buto ato ni nagmaluto guys, so karon mag-charge ako karejo kay nalubat na ko. Among sinog ba? Anay sili. Dami rin gawa nyo, mo na ang swimming pool. So, gani ang among mga kaon karon nga dalawa. Patay manok Bisaya, manok pod nga broiler nga atong gitab-tab ug pino-pino. Chef Boy Logro, kadugo pa man na pre. Isa iko mo ni. Magkanasal. Okay, lalay no simple. Pero ito manok ay gitab-tab amrag. Hoy, bili ka na sa Elsip. Lakaw, Elsip. Murag trabahanding lechon manok. Ay, ang swimming pool. Busing yun. Katag na ang mga kasudanan nila sa among loto. Ano pa na? Bayaw. Tantara lagi. Sunod na kaya dapat na to. Tol. Ini, pagka si Gano, kasi dito na. Ang kamang ko itong pispan. Silsil na may luto na. Pero ano ba naman siya? Lore. Luto ba luto? Sa linig luto na. Luto, Lord ini. Amen. Tahan ito, mapangasiyan. Hugop. Yan. Mga tahanang kusog na mo. Okay, unitas mo. Oh, nakikuha. Abot na. Nalas.
Saan guys? Gimana sa kasaw-saw ngayon guys? Bangon. Oh, nahuman na may kaon guys. Ang dawag agi oh. Awan ang agi guys oh. Before and after guys. Nahurot. Kuha nga kayo. Ato inom guys. Sabi ko di mo kaong tilapia na si Ihaw. Ha? Tumbo. Tilapia rewana. Igo-igo po guys nga Saman guys. manilok-tilok na guys lah. Okay guys, naman naman sunod mga ligo na po. Naman na may ligo guys. Bye-bye. Uli na may. Ito namin nangaligo. Basa na kayo. Kamangyan. Mga kamangyan. Kaplag na oh. Kamangyan. Nagawat mong dito. Bye-bye guys. Bye-bye.